Mayong buntag mga kasama, exact location sa ato ang team karon ani ata sa may Camus Extension ng Dakbayan sa Davao kay ato ang tagbuon ang ato ang beneficiary. Mayong buntag tay, kompletong pangalan. Ako si Victor de Guzman, taga Mawab, Davao de Oro. Diri sa Davao unsa man imong trabaho? Taxi driver ko. Pila ka tuig na kang taxi driver? Dugay na kay kama mo ko 17 anyos, nag-driver mo ko taga Davao medyo ko. Sir, curious lang mino among team. Asa ka gatulog sir? Kay taga gauli-uli ba kag Mawab? Adlaw-adlaw? Dili na ako kong taxi kay sahay sa balay sa kong amigo nga attorney Enoch. Oh. Sa patulugong ko dito, maulaw man ko kay magabian ko. Yan lang ako sa taxi, ginalentiyohan lang ako tarong. Pakatulog po kag sakto sir. Makatulog man kaya ako bang ginatumbang bangko niya. Oh. Hanigan ako og kanang namo ko'y banig diha sugod. So ang among team karon sir, pinaagi sa Arman Foundation. Among itunol sa imuha ang early Christmas gift sa DXDC ug sa Arman Foundation, ilom sa programa o proyekto nga One Radio Campaign. Diara sir ang atong solar radio transistor Dawata. Salamat kayo sa DXDC o RMN 621 Attack RMN. Oo. Daghang Okay, sir. salamat sa DXDC. Napod kay pamilya dito sa Mawab sir. Na ma'am, Oo, na kay mga anak. na ko'y duha ka anak. Pila edad? 18 o 15. Oh, mga tanang gamay sa mo sir unsa ka importante gid ang radyo sa mo nganong nagkinahanglan gyud kag radyo pod. Mao mo gid akong ipaminawan sa matag adlaw ko usahay na ako didto. Akong ipaminawan ni ang balita ug ang mga drama. Muna kinahanglan jud ko muna nangayo ko sa inyong salamat pud kayo nga nadawat na ako ning among radyo. Oo. Okay, mga mga kasama, mission accomplished. Natuno na nato ang solar radio transistor sa atong beneficiary karong adlaw sa Arman Foundation One Radio Campaign. Kauban si Radyoman Joel Beray, kini si Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.